Genesis Kapitulo 1. Ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa nang butang sa kalangitan, ang kalibutan nahawang og walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, motungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, motungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Ginganlan niya langit ang wanang, milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mala ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala ug ang tubig nga nalain ginganlan niya dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon siya, moturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga. Ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, motungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magtan-ag sa kalibutan ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabii ug maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan, sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan ngadto sa mga langgam. Miingon siya, sanay kamo ug milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, motungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo nga sama sa atong dagway. Sila mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam
ug sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babaye sama sa iyang lagway, ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, "Panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap." Unya miingon ang Dios, "Gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kan-on. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kan-on." Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ika-unom nga adlaw.